Kini ang Jerusalem Church of God maghatod kaninyo sa kamatuoran. Pagtugi-sugi sa tao nga siya, tuwa sa langit, layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing, kung kinahanglan sa atong paglakaw. Padayunon talang, kay naa siya nagtanaw, nagatingman. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, nagkauban lang kaniya, pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, makikuban ako. Iakita sa mga pag-antos o pagagulo sa kasubo. Nakasayo siya sa ligilang kay naa siya, na nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya, kay ikaw iatiman niya. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, ang Diyos kahigulungan siya. Dili ka na mag-inusaran, mag-auban siya, muuban siya. Maayong hapon mga kaigsunan sa buong kalibutan, sa mga nagapaminaw, nagasunod ka nato, nining matahon nga kapunon. Dalagon kayo ang Diyos, yung gihatag na higayon nga din kita naghimos pagbalik nasab sa mata Sabado sa alas 2 sa hapon ato kining paningkamutan nga ato kining padayon sa mga kaigsunan nga nagasunod ka nato, nining mataknaa nagalaw nga sila makahimosab sa pagsubaybay banta nato kinayos pagtuon sa kanang kasulatan. May hapon mga kaigsunan, pansagli pa kita mo sa pagsugod, mag-ampo kita atong itupo atong mga ulo alang sa pag-ampo. Gamanan o lay ko nga Dios na ikaw sa kusan sa mga langit, Ginoo ni matahom nga kapunon ani sabi mong alagad nagabalik na sa among tulumanon alang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ginoo nining matahom nga kapunon nagalam kami sa imong proteksyon sa matag usa ug sa giya nga din among obatnan ni matahom nga kapunon ilabi na sa pag-provide sa internet. Nagalam kami Ginoo sa pati pa mag-uban sa imong pastor nga magasaysay sa mga pulong ni matahom nga kapunon. Nagalam kami Ginoo nga ang mga pulong among dunggan among gamit isip mga kaalam nga langiton kanda kanimo kami sa may magyapon nga sinulong mo diya kanimo. Alam kami nga sa gapay ka mag-uban sa among panatig ng buhi. Alam kami nga sa gapon nga ikaw maghatag ug panglugoy sa matag sa kinabuhi. Amo kini gilaw man ni Dios nga mahimo namo ang pagtapos niini
o magsalamaton kami pinagi sa anak kamo si Yaswa Misaya ng maglawas. Amen. Amen. Mga kaigsunan, ini matamang kapo noon, naniya sa kita sa ato ang pagki hatag sa mga pulong sa balang kasulatan, no? Pinagi sa ato nga pastor Armando Branzuela. Ako naglaom sa kaigsunan, labi na sa mga magpugihon kaayo nga nagasunod ka nato, labi na kang Esther Tapia. Buwan pa mga kaigsunan nga nagauban ka nato sa matag hapon sa adlaw ko kahulay, no? Salamat sa inyong pag-uban o kini nga mga pagtulon-an mga kaigsunan ato kini makita, no, kanunay sa ato ang YouTube channel nga kini ang kamatuoran, no? Madaog nato dito ang uban pa mga magbubuhat nga magasangyaw sa pulong sa Dios. Ini mataw magkapunon ako ihatag kang Pastor Armando Branzuela alang sa mga pulong nga naikan sa mga kasulatan. Pastor. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, dalaygon ng Dios nga naghatag kanato higayon o mga panalangin, mga maayong panglawas nga kita magakahiusa gihapon ini nga kahaponon alang sa pagpamati sa kamatuoran sumalagad sa balaning kasulatan. Kay nabalo kita mga igsoon, mga igsuonan sa kanang dapit sa tibuok kalibutan nga ining pagbalik sa Ginoo tuol na kaayo o kinahanglan makat-on kita sa kabalo sa kamatuoran. Kay kining kamatuoran sumala sa sulat ni Apostoluhan nga gisulti ni Ginoong Hesus, mao kini makahatag kanato og kagawasan og dunay mga butang nga angay nato pagtagad. Dunay mga tawo mga igsoon nga nalibog sila og di sila intindi o di sila nakasabot sa plano gyud sa Dios alang sa katawo. So, kay nagunahuna sila nagsuon nga kini nga mga kabalauran ug mga tulumanon dili na gyud sundon. Kini nga topiko karon sinan na akong nadalon tungod kay dunay pangutana mga igsoon o mga higala. May tungod kanako o sa atong iglesia mismo nga ngano nga nagsaulog kita sa mga tinudlo o mga fiesta sa Dios. Pasaylo ako nga ako ning balikon igsoon kay dunay pangutana gid ini. O ngani gibalik-balik ni sa tulo ka episode sa usa sa ministro sa natuwa karon sa Hawaii. Sige siya pangutana. Mahitungod niini nga ang iglesia sa Dios ba naulipon sa Ehipto, kinsay labaw sa sacerdote sa balay sa Dios o sa iglesia sa Dios nga ngano nga mosaulog pa man ini nga mga fiesta. Muni usa sa mga issue igsoon nato kini nga tubagon. Hino nato mga igsoon no, na kining mga fiesta, tinudlo nga mga fiesta sa Dios akong balikon. Dili kini tinudlog fiesta sa tao. Dili ni hinimo og bisag kinsa nga tao kanatong basahon ang Leviticus 23 mga igsoon. Versikulo 1 nagpakita diha nga kung atong basahon ato lang basahon gyud ug nganong giisulti kini sa Dios. Daingon siya Leviticus 23, og misulti si Jehova kang Moises nga nagaingon, isulti mo sa mga anak sa Israel og ipamulong mo kanila ang mga tinudlo nga mga fiesta ni Jehova nga igabantala ninyo ingon nga balaan nga panagkatigom bisan ang mga tinudlo nga mga fiesta. So dinhi sa una pa lang daan nga mga bersikulo sa versikulo 1 ug 2 ang Ginoo, ang Dios misulti gyud nga pinagi kang Moises ipasulti sa kanila ang mga tinudlo nga fiesta sa Dios. Ang iyang pangutana igsoon. Unang pangutana nga gusto nako tubagon. Ang iglesia sa Dios ba naulipon ba sa Ehipto sulod sa 430 ka mga katuigan? Mga igsoon, side kita sa history o sa kasaysayan sa kasulatan nga naulipon dito sa Ehipto ang mga katawan sa Dios nga mga Israel nga pinangulohan sa panahon ni Moises. Naulipon sila dito sud sa dugay mga panahon aton nasayran kana kung narikod kana sa balaning kasulatan.
kano sa lang mibutho ang iglesia sa Dios. Ikson, ang iglesia sa Dios diha kini nibutho sa panahon ni Kristo sa iyang giingon sa Mateo 16:18. Og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Kining iglesia nga gitukod ni Kristo mao kini ang iglesia sa Dios. Buti pasabot ikson nga sa unang panahon ang gitagaan sa Dios niini mga tinudlo nga mga fiesta mao ang mga katawhan sa Dios nga Israel. Apan ang pangutana karon matud pa diha. Kay wala man kita maulipon sa Ehipto ngano mo sa ulog man. Mga igsoon kana nga pangutana mo ni atong himay-himayon karon. Ngano nga mo sa ulog gyud kita niini nga mga fiesta. But bay pasabot mga igsoon nga wala tay labot ni adto nga mga fiesta. Tungod kay ila ra kadto sa mga Israelahanon, sila ra gitaga ni adto. Dili ta mangin labot mga igsoon. Wala ba kitay kalabutan niini? Usa lang akong pangutana igsoon. Kung wala tay labot niini, pilion ra day nato. Ang mga pista ra di ay mo'y atong supakon. Kay sila na may gitagaan ini. Tanaw ra, tagaan tala mo og kuan. Hent mga igsoon. Sa Exodus o sa Leviticus 11 lang, may nga sila nga didto ra na nila nganong man nga di naman pud mumukaon og baboy. Nganong muka di man mo naman mo nga dili mukaon og mga mahugaw nga mga kalanon. Nga kana igsuon kung atong basahon sa Leviticus 11 bersikulo 1 nagingon man diha ang balan ng kasulatan og misulti si Jehova kang Moises og kang Aaron nga nagaingon isulti mo sa mga anak sa Israel og ipamulong kanila nga mao kini ang mga butang mao kini ang mga buhing butang nga mahimo nga pagkakanon ninyo gikan sa tanang mga mananap nga naibabaw sa yuta. So kung mingon ta nga mga pista ra, apil di ay ni. Kay sila naman pwede gisultihan ini. Mo na yung mga pangutana igsoon. Oh, ang napulo ka sugo ba? Kinsa may gitagan ini? Mo ni mga rason mga igsoon ngano nga ila lang gipili. Exodus 20, tanaw nato kung sa gisulti. Bersikulo 1. Ningon din og ang Dios misulti ini mga pula nga may ako mao siyo ba nga inyong Dios kaysa gisulti nga nagkuha ninyo gikan sa yuta sa Ehipto gikan sa balay sa pagkaulipon. Tanaw ang iyahang pangutana. Naulipon ba ang iglesia sa Dios sulod sa 430 ka mga tuig nga mo sa ulog man og mga fiesta? Ang pangutana diha, ngano mo bantay ka man sa napulo ka sugo? Kaya ang naulipon, matud pas bilang kasulatan, naulipon dito sa Ehipto, ang Israelihano naman, nga may gitagan sa napulo ka sugo. Mao na mangigsuon nga dako kayo og salikwaot, nga tungod kay ang iglesia sa Dios wala maulipon sa Ehipto, kay bag-ong tugon naman, dili na kuno kinahanglan mo sa ulog o mga fiesta. Sa gikayon komisyonan, dili pwede. Kay imo ra di ang pilion. Ang balaod sa pagkaon, imong i-implementar nga dili pwede na mukaon. Ang balaod sa napulo ka sugo nga gihatag gihapon sa mga katawhan nga unlipon sa Ehipto sud sa 430 ka mga tuig matud pa nimo. Imo na pud ang supakon. Buot bay pasabot mga igsoon nga pwede na kita karon magsimbag mga Dios. Pwede na kita maghimog larawan. Pwede ba kita ikatulo gamiton ang iyang ngalan sa pasipala? Pwede ba nato dili ba laanon lang papahulay? Kay ang gitagang nining napulo ka sugo ang balay sa Dios naman, ang katawhan sa Dios nga maong Israel nga nulipon sito atong balik ko no. Bersikulo kapitulo 20 bersikulo 1 o 2. Og ang Dios misulti nining tanang mga pulong nga nagaingon, ako mao siyo ba nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto gikan sa
ulipon. Kinsa ning mga tawhana igsoon nga naulipon sa Ehipto sulod sa sobra 400 ka mga tuig. Ang Israel mga igsoon. Nang kay ila naman eh. Nga numan nga kita karon nga mga iglesia sa Dios. Muingon man kita nga ato ning tumanon. Ang pagkaon so pa na tumanon nato. Ang adlang papahulay og napulo ka sugo tumanon nato. Unya ang mga pista atong supakon. Mo na mga igsoon nga wala masabti sa uban nga mga ministro sa karon sa kalibutan. Kay gusto lang gyud sila musupak mga igsoon. Gusto lang gyud sila musupak. Ingon nga matud pa nila, ingon nga kini gihatag lamang sa mga Israelihanon. Igsoon sa atong panahon karon. Kining ubang nga mga magbubuhat o magwawali sa kalibutan nga na pagka iglesia sa Dios. Wala sila makasabot sa doktrina ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 11. Unsay gisulti ni Apostol Pablo sa dihang ani-ani ta kang Kristo. Tanaw nato igsoon. Unsay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 11. Og sumala sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 12 og 13. Si Pablo misulti mga igsoon no? Nga ingon gyud siya dinhi. Efeso Kapitulo 2. Atong sudon sa 11. Tungod niini hinumdumin ninyo nga kaniadto sa mga hintil kamo sa unod nga ginganlan kamo og walay sirkunsisyon niadtong may sirkunsisyon diha sa unod o gibuhat nga ginuhat sa kamot. Nga niadtong panahona nang himulag kamo kang Kristo. Nahilayo kamo sa katilingban sa Israel og mga dumuluong sa tugon sa saad ug walay paglaom ug walay mga Dios dinhi sa kalibutan. Unsay gisulti ni Apostol Pablo sa mga taga Efeso? Kamo sa miaging panahon nahimulag kang Kristo. Ngano? Nahilayo kita sa katilingban sa Israel. So, sa unsang paagi mga igsoon nga dili na kita mahilayo sa katilingban sa Israel? Sa unsang paagi? Apan karon pinaagi kay Jesus Kristo nga kaniadto kamo nahilayo gipahiduol na kamo pinaagi sa dugo ni Kristo. Unsa di ay mga igsoon nga niadto layo kita sa katilingban sa Israel, wa kita ilabot, gipaduol kita sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa unsa igsoon? Sa atong pagpasakop diha sa balay sa Dios. Nga matud pa diha sa buhat 20:28 nga gipalit ni Kristo sa iyang kaugalingong dugo. So igsoon, kung naa ka diha sakop sa panimalay sa Dios nga mag-iglesia sa Dios, unsa ka man, hintil ka pa? Dili na igsoon. Muna wala masabti sa uban nga magbubuhat, magwawali. Tungod kay sila mag-igsoon, nagpabilin sila sa ilang pagkahintil. Wala sila makasabot sa gisulti sa balaan ng kasulatan. Dili sila nakaintindi niini. Nga di ay mga igsoon, ang gisulti dinhi, yadtong panahon na wala tayo laabot apan sa pag-abot ni Kristo. Pinaagi sa atong pagpakikiusa diha sa iyang lawas nga mga iglesia nga iyang gibayran siyang dugo. Unsay ingon niya di balik na to? Apan kamo nga sa miadtong panahon nahilayo, gipahiduol na kamo tungod sa dugo ni Kristo. Diin kita mga igsoon, sa atong pagpakigambit sa dugo ni Kristo, sa pagsulod nato diha sa balay sa Dios, nga nahimo kitang iglesia sa Dios, nga giingon diha sa buhat 20:28, nga matngunin ninyo ang inyong kagulingon ug ang tanang panon. Nga niini ang Espiritu Santo naghimo kanyong magtatanaw aron pasibsibo ninyo ang iglesia sa Dios nga ipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Diha kita mga igsoon, nahimong umalambit ini. Nan karon, unsa naman kita igsoon? Dili na kita Israelihanon? Mga igsoon mo na pangutanan ni Sausal, unsa man ka Israelihanon ka na? Ang iglesia sa Dios ba? Unsay gitawag ni Apostol Pablo? Galacia. Mao ni igsoon ang gisulti ni Apostol Pablo. Galacia 6 bersikulo 15 ngadto 16 niingon si Apostol Pablo. Kay kang Kristo Jesus ang pagkasirkunsisyon walay unsa man o ang pagkadili sirkunsisyon walay unsa man kundi ingon nga bag-o nga gibuhat
bagong binuhat. Ug ang tanan nga nagsunod subay ni ining maong lagda ang pakigdait ug ang kaluoy ana ibabaw sa Israel sa Dios. Kinsa ni mga tawhan ang subay sa lagda sa Dios? Gitawag sila igsoon og Israel sa Dios. Mamati igsoon. O higala karon nga namati ka. Kung magpabilin ka diha sa imong pagkawalay pagiglambigitan diha sa Israel sa Dios nga maong iglesia sa Dios igsoon nga nagsubay ni ining maong mga lagda nga gilagda daan sa unang mga panahon nga gihantag sa Dios sa imong katawhan nga Israel mga igsoon ug iyang gipasunod. Mao nga kita karon nga mga iglesia sa Dios kinahanglan musaulog o mubuhat gyud sa mga tinudlo nga mga pista si Ginoo sama sa atong pagbuhat o sa pagbantay nato sa napulo ka sugo nga gihatag gyapon sa Israel. Sama gihapon nga igsoon sa pagbantay nato sa mga tulumanon hiton sa pagkaon nga ila lang gihapon gihatag dito sa mga katawhan sa Israel. Dili pwede nga pilion lang nato igsoon. Salit si Ginoong Hesus sa mingan siya sa kalibutan nga siya ayaw paghunahuna nga minganhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan ug sa mga manlalagna. Minganhi ko aron sa pagtuman. Sanglit nangutana ta diha. Si Kristo ba sa iyang panganhi? Mituman ba siya? Nagsaulog ba siya og fiesta sa Pasko? Mga igsoon, naatay mga bersikulo nga atong makita. Di lang nato ni ipadayag. O, pwede ipadayag nato mga igsoon. Si Ginoong Hesus, sumala sa iyang gisulti, kauban sa mga tinunan, nagsaulog sila og Pasko. Passover. Kining Passover misyonan mao kini ang usa sa mga tinudlo ng mga fiesta sa Dios. Sumala sa record sa balaan nga kasulatan og bisan sa bag-ong tugon. Mo ni igsoon ngano nga mosaulog kita, may labot kita igsoon. Kay kung dili kita mga labot niini, dili kita mosaulog niini, wa gid tay kalabutan kang Kristo. Nahimulag gihapon kita ang igsoon sa katiliban sa Israel. Mahimo gihapon kitang dumuluong sa pagigsaad. Og di sa kalibutan walay Dios ug walay paglaom kung dili ta musuman niini igsoon. Wala. Nga naman pinaagi niini nga mga kabalauran, mga tulumanon nga gihatag sa Dios. Niini nagpakita ang Dios og pakiglambigitan sa iyang katawan. Ingon nga sumala sa Leviticus 23 sa Exodus igsoon. Kini nga mga tinudlo nga mga fiesta. Tulumanon nga walay katapusan. Mao ni igsoon. So ang pangutana niya kung silabot sila Jesus na uli konsepto igsoon tuuna igsoon. Pinaagi kang Kristo diha kita. Pinaagi sa iglesia sa Dios diha kita mga igsoon. Dunay siya pangutana usa may pangutana niya gibalik-balik gyud niya. Ingdag yung kuno igsoon inganlit pa niya. Igsoon aser. Kang kinsa nga sa pagkasaserdote nga unsa niya pangutana? Kang kinsa nga pagkasaserdote nga angay basundon pa ni siya kay kining kakapistahan daw panahon pa ni sa pagkasaserdote ni Levi og kang Aaron igsoon atong balikon kini nga mga pista gihatag sa mga Levihanon na gisulat misyonan kay mayon kang naas Levitico o okay to igsoon tungod kay bala na sulat sa panahon sa Leviticus o sa mga Levihanon igsoon. Wala na tayo labot niini. Mo reghapon na kung tubag igsoon. Dili pwede nga dili sundo natin. Di sulat sa panahon ni Levi, sa panahon nga gipamdumala ni Moises igsoon. Niya gihapon na kay balaod kini nga walay katapusan. Dili mapwede igsoon. Ngani bisan ngani kanang kanang diha sa may balaod sa mga pagkaon, wag galing diha nga balaod nga walay katapusan. Ingno oni diha nga mahugaw kini alang kaninyo. Dili kamo magkaon. Pero dito sa mga fiesta igsoon. Basahan niyo, di ba kay tulumanon ingon nga walay katapusan. Mao na igsoon nga dako kayo nato na ang sentro diha sa panahon karon diha sa ingon nga niya kita kang Kristo. Tinuod igsoon nga biha kang Kristo sumala sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 21 ug 22
niingon si Apostol, ingon ang bala ng kasulatan din 21:22. Og sanglit may usa ka labawong saserdote ibabaw sa balay sa Dios. Manool kita uban ang matuod nga kasing-kasing nga may hingpit nga kitinuan sa atong pagtuo. Nga sa nasa biligan ang atong kasing-kasing gikan sa dawtan nga kaisipan ug nadigo ang atong lawas sa tubig nga maputli. Unsa kuno ison? Kinsa ang gisulti dinhi? Dunay dakong saserdote ibabaw sa balay sa Dios. Dakong saserdote sa balay sa Dios. Kinsa man ni? Kinsa man ning dakong saserdote ibabaw sa balay sa Dios? Nga sa 1 Timoteo 3:15, kining balay sa Dios, mao man ang iglesia sa Dios. So kinsa man ang labaw saserdote sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios. Atong tanaw ng Hebrehanon kapitulo 3, bersikulo 1. Nagyon dinhi ang balang kasulatan. Tungod ni ana mga igsuon, balaan nga umalambit kita sa langit nun nga pagtawag. Palandunga ang apostol o labawng saserdote sa atong pagsugid nga mao si Jesus. So kinsa di ay kining labawng saserdote? High priest. Labawng saserdote sa balay sa Dios, si Ginoong Hesus. Nagkaroon pungutan nata, sa panahon ni Ginoong Hesus, misaulog ba siya og Pasko? Misaulog ba siya og pista? Klaro igsuon nga si Ginoong Hesus sa iyang panahon, sa dinhi siya sa kalibutan, kauban siya mga tinun-an, misaulog siya og pista. So baka dili tinuod ang gisulti sa uban nga mga magwali ining kalibutan na karon. Ang pista igsuon, ingon nga gituman ni Ginoong Hesus, ingon nga siya maong labawng saserdote ibabaw sa balay sa Dios. Unsa kuno? Nagsaulog siya, igsoon. Nagbantay siya. Ato kanang mabasa sa sulat sa Mateo, igsoon. Dili na ko ihatag ang bersikulo, pero kung gusto mo, ako nang ihatag. Mateo mo igsoon. Research lang mo. Naagi na siya. Dili na mabaka. Nga si Ginoong Hesus maong labing dakong saserdote, ug misaulog siya. Unsay sulti ni Apostol Pablo? Si Apostol Pablo sa human sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ulhina igsoon. Kaya si Pablo natawag nga apostol, pinagi sa kabuton sa Dios, diha sa iglesia sa Dios. Tumala sa Roma, 1 Korinto 1:2, ug 2 Korinto 1:2, gitawag siya nga apostol, diha sa iglesia sa Dios. Pinaagi og milagro. Igsoon higa. O pinaagi niini gitawag siya sa Dios. Aron unsa siya? Unsay auhag ni Apostol Pablo? 1 Korinto kapitulo 1:11 bersikulo 1 ug 2. Unsay sulti niya sa Pablo? Ingon sa versikulo 1, be ye followers of me as I am following of Christ. Sunod kamo kanako. Manig-ingon kamo kanako, ngayon ako naging kag Kristo. Versikulo 2, karon nagadayeg ako kaninyo igsuon. Nga ang tanang mga butang mahinungdan man ako ninyo, nga gibatunan ninyo, ini nga mga pagtulunan, ingon nga gitugyan ko kaninyo. Unsa kuno ison? Karon nadayeg nagadayeg ako kaninyo mga igsuon nga sa tanang mga butang nga mahinumduman ako ninyo og ginabatunan ninyo ang mga pagtulunan ingon nga gitugyan ko kaninyo. Diin kini niya nga pagtulunan mga igsuon mapatunan. Dito kang Kristo sa bersikulo 1. Bersikulo 3. Apan buot ko hibaluan ninyo kini ang ulo sa tagsa kalalaki mao si Kristo ug ang ulo sa babae mao si ang lalaki ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. So kini nga pagtulunan misyonan nga gihatag ni Apostol Pablo gikan kini sa Dios. O kini gisunod ni Apostol Pablo. Sumala sa ingon siya nga sunod kamo kanako mayon ako nagsunod kang Kristo. Pangutana si Apostol Pablo. Human sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Sa dito siya sa Korinto. Misaulog ba siya pista? Misaulog sa ingon. Naatay bersikulo makita. So kining giingon niya nga kang kinsa kuno nga pagasadote. Kaya ang buot niya pasabot tungod kay di kini nga mga fiesta gihatag sa panahon sa mga libihanon. Sa laray sa mga libihanon nga pagkasaserdote son. Dito ra ni maepekto nila. Nanda ko kaya ni siya og imposible. Kaya kung balikon kung adto ra ta may suon mo basinta kay
sa mga libihan rato, pag abot ni Kristo wan to ilabot, na apil ni ini ang napulo ka sugo. Apil ni ini ang balaod sa pagkaon. Na, mo na idakog imposible mga igsoon ko diha sa Ginoo. Mga igsoon, ngano gyud? Napay lang rason. Kay kini kuno nga mga fiesta, balaod kini nga dili makaayo. Igsoon og higala, nakatawa lang ko. And then yan mo no ang mga tao nga mugwali og inunta with feeling ba na may gugma. Naluoy lang ko ini. Yung mga tao nga moingon nga kini nga mga fiesta kuno balaod. Ako lang alanan. Si Dudong Sausal mingon siya. Kini nga balaod sa mga fiesta, balaod kini nga dili maayo. Iya gid ning gisulti. Dili kuno maayo. Mihatag sa bersikulo. Ezekiel 20:25. Asa nimo mabasa diha sa Ezekiel 20:25 nga ang mga fiesta balaod nga dili makayo? Imura na ang hunahuna. Imura nang hunahuna sa gikayon pa sa mga kwan. Kapitulo 8, bersikulo laway ra na siya nimo. Nga ang mga fiesta sa Ezekiel 20:25. Makabasa ba ka diha nga kanang sa Ezekiel 20:25 balaod na siya sa mga fiesta diha? Nga dili maayo alang sa mga katawan sa Dios. Igsoon, kana lang daan mo pagasulti nga kini nga mga balaod sa mga pista dili kini maayo. Hatag ang bersikulo, Ezekiel 20:25. Unahon ko lang igsoon. Sa Passover ingon nga mao ang unang fiesta. Dili ba makaayo? Wala ba maayo? Dili ba makaayo sa katawan sa Dios sa Israel? Tanawa ra. Sa pista sa Passover, unsay gihimo sa Dios sa mga Eptuanon? Bisan bata nga sa Bible story makaintindi nya ang mga Eptuanon gipatay ang mga panganay. Walay balay nga walay patay. Apan alang sa mga katawan sa Dios Israel, walay kamatay. Nya makadaot ng Passover. Sa pagsaulog ba sa Passover igsoon? Kay matud pa niya kini nga balaod sa mga pista, balaod kini nga dili maayo. Kada po baga makatawa ra ta igsoon no. Dili in taon igsoon. Kini nga Passover, dako kini nga milagro nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan nga Israel. Mo sige mo nini. Gisalbar mga igsoon gikan sa kamatay. Pinaagi sa balabag sa dugo nga ibutang sa ilang matag pultahan. Niadtong gabi igsoon. Nan karon, sa fiesta lang kita sa tinapay nga walay libadura, Feast of Unleavened Bread. Unsay gihimo sa Dios nilang mga adlaw, pila ka adlaw ang feast na tinapay nga libadura? Pila ka adlaw? Subalas man sa datan, 7 ka adlaw. Niadtong mga adlaw isun nagbiyahe sila. Unsay gihimo sa Dios nga pinakadako nga milagro nga gipakita sa Dios sa katawhan nga Israel? Unsay igsoon? Ang ilang pagtabok sa dagat. The crossing, pag-cross mo lang isun sa Red Sea. Kung dili pa ka na makaayon sa katawan sa Dios, ngano nga ditong panahon sa paso, nyatong panahon na sunan, gipatabok sila. Gipakita sa Dios ang milagro ni ining mabutanga. Mao ni wala masabtig soon kay hunahuna nila kini nga mga pista daw balaod kini nga dili maayo. Dili maayo. Kung mingon ka nga kini mga pista balaod nga dili maayo, naunsa di ay nang imong Dios gumihatag niini dili di maayo. Tanaw wara. Muhatag ba ang Dios og kadautan sa katawhan sa panahon sa mga pista? Dili igsoon. Kay ang panahon sa mga pista gipakita sa Dios ang mga butang nga mga milagro sa iyang katawhan. Bisan sa sunod nga mga pista igsoon. Sanglit si Elder Dagger bingon siya sa iyang article sa Judah Magazine sa 1971 mga igsoon. Yan siya. All the holidays in Israel commemorate some miracles in which the people of Israel should not forget matud pa niya. Matud pa niya, dili kami pwedeng malimot ni ini. Kung ang uban makalimot ni ini, apan kami dili. This is in loving honor and respect to the Almighty. Sa pagbantay ni ini,
pinaagi may igsoon sa pagtahod sa atong langit nga mga mahal. Iya ka nang igisulat igsoon. Iya ka nang gisulat. Daghan kita og mapamamatuod nga sila daghan nagsulat mahitungod niini nga mga kapistahan. Sumayo mga igsoon dili tinuod katong gingon niya nga kining mga pista kuno dili kuno ni maayo, dili kuno ni makaayo sa mga katawhan sa Dios. Kadako kuno nga balaod kini nga makahatod ngadto sa kamatayon. Kini nga balaod sa mga pista matud pa nila. Kadako. Makamatay ba igsoon ang pagsaul mga pista? Tanaw ra igsoon. Sama karon niini. Sama karon niini nga pandemic. Unsay pasalig sa Dios. Ini mo rin ni mga igsoon ang mga sekreto sa Biblia nga wala matun-in ining mga tawhana nga anti-fest. Anti-fest. Mo anti-fest ka gani igsoon, anti-God ka. Kay ingon ang Dios, kini mao akong mga tinudlo nga mga fiesta. Nga inyong igabantala, ingon nga balaan nga panagkatigom sa iyang tinudlo nga panahon. Dan kung antay ka niini, kay sa Dios man unsa may imo ikasulti nimo. Mahimo ka gyud mison nga anti-God. Kontra ka sa Dios. Dili ka gyud mison makasulod niya. Ngano man mison kay imong gisupak diha ang giingong sa kasulatan. Tanaw na to misunan. Unsay hinungdan? Ngano nga ang mga Church of God ilalom sa pagdumala ni Elder Dagger o ilalom sa pagdumala din sa Pilipinas ni Elder Cabias. Musulo gyud og pista igsoon. Nga naman tug-anan ta lang mo igsoon kamong naa sa bihayan-hayan nga mga lugar karon. Nahum chapter 1. Labi na karon niining panahon sa pandemic. Kining panahon sa pandemic igsoon. Tanaw na ning ingon dinhi. Nahum chapter 1 verse 15. Unsay gisulti sa balad kasulatan. Aniya karon ibabaw sa kabukiran sa mga tiil ni adtong nagdala sa maayong balita nga nagmantala sa pakigdait. Unsa kuno imantala? Imantala nato ang pakigdait. Dili nato imantala ang hatred nga igsoon. Dili nato imantala igsoon ang kanang kasuko ba? Mura taog, mo kuan ganita, mura tag high blood ba? Oo. Mailhan ni igsoon ang mga tao nga dili mosulti og pakigdait kay mosulti pa lang daan kita nunubag ra tano kay mga issue man ni. Pero mosulti nga ni Biblia, mosulti gani murag high blood ba? Pakigdait kana dili igsoon. Unsay gisulti ni sa Ginoo? Atong balikon. Ani karon ibabaw sa kabukiran sa mga tiil niadtong nagdala sa maayong balita og nanangmantala sa pakigdait. Sunod, magbantala sa pakigdait. Ikaduha, sa uluga ang mga fiesta, uhuda, og tumana ang imong panaad kay kadtong dautan dili mulatas kanimo nimo tibawas paglaglag. Igsoon, kamo karon nga mga anti-fest, musupak sa mga fiesta. Ngano kami? Nga dili jud mi muundang sa pagdepensa niini tungod kay muni among proteksyon. Igsoon. Muni among proteksyon. Pasalig na sa Dios. Kining kadaot karon nga gisabwag sa kalibutan sa mga tao nga dautan og hunahuna sama niini nga virus. Gipasalig ang Biblia. Dili kini mo labang sa iyang mga katawhan. Dili kini mo daot. Igsoon, paningkamutan na to ni. Nga makahimo ka tanini. Muna yung mga rason. Igsoon. Salit ako di ko mabalaka. Nga, sige siyag daot. Tulo na ka-episode sa ilang live streaming, live broadcast. Sige daot. Kang ako, kang Elder Cabias, o sa mga feast na igsoon. O dili ko nabalaka ni ini. Nga naman, kay sige kag daot sa amo, sa Iglesia sa Dios, Jerusalem Church of God, 7th day, sanctified. Ano na ang mibun ning kuyog ni adto sa inyo ni Ruben nga among igsoon nga taga Ormoc. Sa sige mo og
kontra namo. O sige mo kontra kang Ruben. Sige mo kaway-away diha sa kuan. Niya na, may balik na. Saksi ko kay ako ni kay istorya jud ko ug ako na siya nga suod gihapon sa among pamilya. Mibalik na. Ningon siya, ingon ano mibalik ka man igsoon. Si Igsoon Roberto Ruiz. Mibalik ko kay didto kaila sigig kadtugi way pakigdait mao na Igsoon. O sige mo bangga ni Igsoon Robin. Mga lasik nga res amo. Mao na Igsoon. Talagon. Madasigong kaya siyang mo participate sa mga alawiton o mamati sa pulong sa Dios. O karon na nakasabot na gyud siya. O bisan ang iyang tibok panimalay, nalipay kay nakakita sila sa inuntang pulong sa anong panahon nga nangitngitan sila sa ilang pagsabot kay inyo manggi pakaon sa ila ang mga pagtulunan nga dili na sa Biblia. Nakasabot ang uban ng mga igsoon dili sa Ormoc. Ang litniya na mga igsoon. O nalipay migdako nga mibalik siya. O ngani muhalad na siya og awit didto nalipay siya ug hain ang kang bisitahonon uban siya igsoon. Hasta ang iyang panimalay. So mo na igsoon nga naman kay nakasabot sila. Nga di ay ang tinuod ug kamatuoran nga di adin himisunan gisulti niini. So dako kana igsoon. Ngano nga mo sa ulogid mi sa mga fiesta? Tungod kay usa kini kabalaod nga walay katapusan, nga gihatag sa Dios sa mga katawhan. Bikan pa sa unang panahon. Tanaw raison. Bisan sa bagong langit ug sa bagyota. Tunay pagsaulog sa mga fiesta. Karong panahon na pa lang, sige kag ingon nga naa kas kamatuoran, sige kag supak sa mga tinudlo nga mga fiesta sa Dios. Pagkangit-ngit sa imong pangadtuan. Matod pa ni Apostol Pablo sa kuan, gingit-ngitan ng ilang pagsabot. Wala gyud, ngit-ngit yung kayo. Nga naman, kaya kahayag nga gipakita sa Dios pinagi niini, gipakita niya kanato. O iya kini maysun nga gipasulod nato. Gipasulod sa atong kasing-kasing kini nga mga tulumanon o mga kabalauran. O labi na misunan kini nga mga tinudlo nga mga fiesta nga gisugo ni Jehova nga atong pagasumnon sa iyang tinudlo nga mga panahon. Mga igsoon o mga higala, hinaot unta nga kining mga tawhana nga magsigi pagyud og hagit og pasudlon mi sa ilang kuan. Manong manalaw man kuno. Ako di lang ko ingon nga manalaw mi. Dili po kumingon nga isog mo. Force man ta nagdala sa Biblia. So, dili lang diha sa inyong lugar, sa inyong link magkita. Dili lang. Gusto mi og inani makakita may tungod sa mga fiesta. Okay man isgutan nato ni. Basta inyong pamatudan nga ang mga fiesta sa daang tugon dili na tumanon, dili na tulumanon o wala tumana sa bagong tugon. Maura na. Oh. Inyo bang ipakita nga kini nga mga fiesta ba? Ingon nga dili lang ta sige sulti nga kapitulo 8 nga inutuwala diha sa Balal Kasulatan Ikson. Sama sa unang mga panahon kung sa kamatuoran nga gisgutan sa Balal Kasulatan. Kay ako sige pamati sa tulo ka episode puros gyud mga fiesta, puros pag-atake Ikson. Muna nga pwede man na siya gisgutan nato. Dili basta kay pare naman na kamo mo sa dili na mo sa ulog pista. Kay wa na pista sa bagong tugon. Mura na. Kani mo sa ulog ng pista, kay naay pista sa mga bagong tugon. Mura na siya sigutan. Okay. Okay kay ko ana. Dini sa dini sa Zoom mga igsoon. Na nga inyo lang barugan nga sumala sa bagong tugon, wala na pista. Kami po sumala sa bagong tugon, naapay mga pista. Okay na siya. Mo na siya. Dili mi mo atras ana.
Kay mao man gini atong depresyahan. Kamo dili mo mo pista, kay wala na sa bagong tugon. Kay kung naa pa, mo pista unta mo. Kami sumalas mong tugon na ay mga pista. Mora na may ison. So dili mi ingon nga dili mahadlok mi ana nga topic dili. Amo nang ipamatuod ninyo igsoon o higala. Sanglit kami lisod man pud og magpadaog-daog na tano. Pero okay lang gihapon ang pagpadaog-daog kay naa man na sa bala ng kasulatan nga pagalutuson kamo. Paghinsultihan kamo og dili maayo may ngalan mi nimo. mga apostoles ni Satanas. Mo na ison. Ato nang kay kun apostoles kami sa Satanas musulti mig dili maayo. So mo na kung okay mo ana nga pamatud-an ninyo nga wala ni pista sa bagong tugon, barugin nyo na. Mo na ison. Sanglit kami, mo pabarugid kami nga doon na gina siya sa bagbisan sa bagong tugon. Kay bisan sa milanyo na apana siya. Imposible nga karon nga atong panahon ni Moises dia. Wala sa panahon ni Kristo, wala na. Wala sa pag-abot sa milanyo na napod. Mo na ison. Kaya mo clue. Dili na namo ikaulaw ang pagsulti ninyo ana. Basta mao na siya among tugon. So pwede nato na isgutan og maayo. Wa sumalas bagong tugon, wala na mga pista. Kami sumalas bagong tugon na apa na. Salit nito man mao na igsoon. Sanglit muna usabutang nga taga na tong pagtagad sa tong pagkinabuhi. Nga kung sulti ta mison kanang isakto. Sige kayo ko na igsoon no. Bisan sa atong panahon karon. Lisod kayo ang kahimtang alang sa mga katawhan sa Dios. Nga tungod kay daghan ang magunahuna nga sa pagbungkag ng igsoon diha sa atong di kausahan nga kaluwasan sa pagbungkag sa mga doktrina sa Dios, sumpot mo sa Dios. Apan dili mahimo. Sige kayo ko na sunali kay bitaw ko. Balik ko na. Kay sa panagbangi mga igsoon, niining mga grupuha. Ang lasik nangari sa ato. Naalasikan. Pamilya o sa kapamilya sa akong suod gihapon dito sa Orbok o dito sa kuan nga dugay gyud mga igsoon nga sige uban nila ni igsoon Ruben o nining ilan dong sausal ni ana ni balik nato. Tod kay nakasabot siya sa diha nga nakigistorya siya nako o nakigistorya siya sa uban pang mga magbubuhat. Unsa ka importante ang mga tinudlo o mga fiesta sa atong Dios. Gikan ni adto og hangtod karon. Dili ta makabasa igsoon og higala nga kining mga pista balaod ni nga makadaot sa tao sa Dios, makadaot sa tao. Dili ka makabasa ana. Asa man nimo mabasa? Kung mabasa pa na, pesa na ko di ko mosaulog ana. Pesa na ko di ko mosaulog kay makadaot man. Apan alang kanamo, this is a blessing igsoon. Panalangin kini nga gihatag sa Dios. Proteksyon kini sama sa gibuhat sa Dios sa mga katauhan nga Israelihon sa unang mga panahon. Unsay gisulti ni Apostol Pablo sa diha nakita kang Kristo. Unsay gisulti ni Apostol Pablo. Galacia kapitulo 3. Ningon si Apostol Pablo. Versikulo 13. Versikulo 27. Kay kamong tanan nga gibautismuhan diha kang Kristo nagsulob kamo og Kristo. Walay Hudiyo ni Kristiyanhon, walay ulipon ni dili ulipon. Kamong tanan babae ug lalaki nahimong usa diha kang Kristo. Ug kung kamo yan ni Kristo nang sa pagkamatuod kaliwat kamo ni Abraham ug mga manunod sumala sa saan. Unsa man to nga kaliwat may ison? Kaliwat ni Abraham. Kaliwat kita karon ni Abraham igsoon sa atong panahon. Dili na kita hintil igsoon. Unsa naman ka? Saya ko nung gipangutana si igsoon Aser. Wala kon makatubag itaw si igsoon Aser. Igsoon tanaw ra. Ang iglesia sa Dios tunay relasyon ingon nga Israel may igsoon. Kay si Apostol Pablo ingon nagsulat sa Galacia, mingon siya ang tanan nga nagsubay niini nga lagda sila. Unsa kuno sila? Israel sa Dios. Israel sa Dios.
So kung Israel kita sa Dios mga igsoon, then dili kita unsa? Dili na kita lumalangyaw. We are no longer a stranger. Dili na kita dumuluong nga igsoon. Sa unsa? Sa katilingban nga gihatag sa Dios. Sa katilingban sa Dios. Iglesia sa Dios mga igsoon. Israel sa Dios mga igsoon. Kay si Apostol Pablo nagsulat man sa Galacia. Og ngani si Apostol Pablo misultay niini nga siya labing iwit sa tanan nga mga apostol nga dili pagkatawgon og apostol kay siya gilutos man yan nga maong iglesia sa Dios. Nga niini kini nagsubay niini nga maong lagda. Unsa nga mga lagda? Igsoon. Balikon ako na. Kung imong basahon ang 1 Korinto kapitulo 11 tibok kapitulo na diha gipakita ang pagsaulog. Kung giunsa pagsaulog ni Apostol Pablo ang Passover mga igsoon. Ingon nga miingon siya adtong gabi sa gabi sa diha nga gidakop si Jesus. Mausab nga gabi sa diha nga mikuha siya og tinapay. Og giingon ni Apostol Pablo sa 1 Korinto kapitulo 5 na let us keep the fast. Dili sa Apostol Pablo mo imbitar sa mga taga-Corinthians nga siya. Let us therefore keep the fast. Kung wala siya mo sa ulog igsoon. Wala gyud. Unsa man niya pag-ingon nga let us therefore keep the fast. Kaysa gisultihan ni Apostol Pablo. Nga let us therefore keep the fast. Kaysa gisultihan ni Apostol Pablo. Mga Corinthian. Mga Korintihanon. Kinsa man na si Pablo sa 1 Korinto. Si Pablo 1 Korinto 1:1-2. Si Pablo tinawag nga apostol ni Ginoong Kristo pinagis kabuto sa Dios. Diha sa unsa? Diha sa iglesia sa Dios. So ang iglesia sa Dios nga giwali giina ni Apostol Pablo diha sa 1 Korinto 1:2. Sa 1 Korinto kapitulo 5. Let us therefore celebrate the feast. Kinsa man to? Di ang mga iglesia sa Dios. So kung ingon ka karon ison nga iglesia sa Dios ka, unya dili ka mo keep og feast, dili ka sakop sa iglesia sa Dios nga gidumala ni Apostol Pablo dinhi sa kahintilan. Suhi kaayo igsoon. Dako kaayo nga salikwaot nga moingon kita nga iglesia sa Dios kita pero wala di ay mo sunod sa gisulti ni Apostol Pablo. May siya nga okay, kung tinuod pa ninyo doon na kay tinuod nga pagkabahin-bahin, wala kuno'y pagkabahin-bahin. Igsoon tinuod na. Kay diha sa iglesia ingon ni Apostol Pablo, kung mahimunta wala untay pagkabahin-bahin. Unsa ko no? Wala unta, pero nganong unta man? Kay do nalagi magbahin-bahin. Una jud. Dili man namin yun nga may perfect gud nga kuan. Kay bisan pa sa unang panahon, sa mga apostoles, nagkahiusa ba sila tanan? Ang mga membro sa iglesia ng panahon, wala. Naglantugi sila igsoon ng mga doktrina gihapon. Nagbulag ba sila? Wala. Doon na sila yung mga depresa sa unang panahon sa mga doktrina. Pero wala sila magbulag igsoon. Bisan pagitinguhan ni Apostol Pablo nga naghiusa unta kamo sa inyong unahuna, pero doon gihapon gyud igsoon. In dunay diferensya diha sa pagtulunan. Nga naman. Kay taan gisulti sa kasulatan nga wala unta kanang nga wala unta sa ato pa naagid yoy magkabahin-bahin igsoon, di ba? Naagyod ing diferensya sa usa. Atong tanaw nang balik ko na ing bersikulo nga atong 1 Korinto 12 bersikulo 13. Tanaw ni sinan kun unsay gisulti ni. Kay kung tinuod pa unta kung mga pesta ngano nagkabahin-bahin mo. Atong tanaw nang gisulti sa 2 Korinto 1 Korinto 12 bersikulo 13. Mingon si Apostol Pablo. Korinto. Atong tanawon sila no, ang giingon sa sulatan. 12 bersikulo 13.
Dinhi magisuna nagpakita ka na to nga doon na gyud talaga may suon nga pagkabahin-bahin. Dunay diferensya sa mga katawan sa Dios. Bisan sa record kana sa mga buhat sa mga apostoles sa unang panahon may suon. Si Bernabe ug ubang mga tinun-an sa Ginoo nagka-diferensya sila sa labi na sa panahon sa katong balaod sa circumcision. So sama gihapon ni ini igsoon. So apan alang kanato bisan dili kini siya. Dakog diferensya kini siya. Nga naman gikinahanglan nato nga mausa nato ang tanan igsoon paningkamutan nato nga mahingpit kini nga atong pagtuo. Nga diha sa atong iglesia wala untay pagkabahin-bahin. Tinuod kana mga igsoon. Pero ang atong pagpamatuod nga kini nga mga fiesta dili jud kini mahimong mapakyas igsoon o dili pwede nga dili tumanon sa mga katawon sa Dios sa atong panahon karon tungod kay sige kaayong ko na misyonan balaod kini nga walay katapusan. Balaod kini gihatag sa Dios nga walay katapusan. Hinaut unta nga nining puntuha. Taas-taas naman ang atong paghatag og mensahe. Hinaut nga makasabot ang ubang mga kaigsunan. Igo lang ko may igsoon nagtubag sa mga pangutana og naghatag og nga mga rason ngano nga kita igsoon. Mo sa ulog yun umubantay gyud niini nga mga tinudlo nga mga fiesta tungod kay usa kini kabalaod sa Dios nagihatag kanato. Balikon ko igsoon. Sama sa balaod sa pagkaon nga nakita sa Leviticus kapitulo 11. Sama sa balaod sa napulo ka sugo nga naharikod sa Deuteronomio o naharikod sa libro sa Exodus. Sama igsoon sa balaod sa mga tinudlo mga fiesta, kabalauran meton sa mga tinudlo nga fiesta. Nga gilikod diha. So dili pwede nga igsoon nga magsilik lang kita. May kining uban ato ning kuno siya kay panahon ra ni adto. Nya kining uban panahon ni wala pwede ni siya karon. Ay pagkadako nga butang nga tagaan natong pagtagad sa atong pagkinabuhi nga hinaut untay igsoon makasabot kita. Nga kining pulong sa Dios dili kini siya kadawduhaan ug tinuod gayud kini siya. Og sa gikayon ko na nganong makigbiso gid mi sa among pagtuo may tungod niini nga mga tinudlo nga fiesta tungod kay sa kini kabalaod nga gihatag sa Dios ug nakasabot kami niini nga pinaagi sa among pagtuman niini. Nakasunod kami sa iyang kabubuton o sa among pagsunod niini sumala sa record sa nahom proteksyon kini. O ngano nagsunod kami niini tungod kay nagdala kami sa ngalan nga Jerusalem. Kung atong basa sa libro sa Ezekiel, ang Jerusalem o ang siyudad sa mga tinudlo nga mga fiesta sa Dios. City of a fainted fest. Muna igsoon. So hinaut nga kitang tanan makaintindi no sa gikay ko na dili man ko mabalaka ni ini may igsoon alang sa mga katawan sa Dios. Nga nakasabot sa balaod sa mga fiesta. Dili na basta-basta igsoon. Dili na kini basta-basta malaksi sa ilang kasing-kasing o sa ilang panduman. Kini bisan unsaon pa ni paglubo sa uban nga mga pagtulunan sa kalibutan nga ilang hunadauton kini son dili na sila makadaot ini nga naman lisod ni madaot ni lisod ni makuha sa hunahuna igsoon ini nga mga tinudlo nga fiesta tungod kay kini siya usa kini siya katulumanon nga gihatag sa Dios iyang katawan sa kayon ko na so ato kining bantayan o magpasalamata nga kaning ato mga amigo nga mga ministro nga nakigkontra ni ini nga mga fiesta. Hinaut unta nga maabot ang panahon nga makasanto pra mo ba? Nga kini di ay igsoon dako kini importansya sa atong kinabuhi. Dili kini makadaot. Sumala sa giingon sa uban nga balaod kini nga makadaot, sumala sa balaan nga sulatan. Gihagit ta kamo dili kamo makabasa niya na kay walay bersikulo nga nangon nga kining tulong nga fiesta balaod di nga makadaot. Dili so sorry lang kaayo. Dili gid ni siya. Kay kung nakabasa pa mi ana nga kining nga mga pista balaod nga makadaot, dili pud mi pista oy. Pero alang kanamo. Daghan kaayo igsoon higala. Nga mga milagro nga gipakita sa Dios. Pinaagi sa pagbantay sa mga pista. Daghan ang mga panalangin nga gihatag sa Dios. Pinaagi niini. Igsoon. Example ko la mga igsoon. Diha sa Ormoc City. Naa diha ang panagbangi nga dako kay tulo diha ka grupo nagsilingan ra. Diha mismo kanang barangay Kabingtan tulo na diha ka buok. Naa diha grupo sa yang Rubin Parko. Na grupo diha nga usa.
Unya buot unta mo butang diha naay kan basta niya usa gi bauti ilang gi sangunan pagka ebangelista. Naay lang gi butang diha usa. Sa ato pa dili day. Daghan ang grupo diha nga Church of God. Ang atong grupo nga Feast Keeper. O kanang grupo ni Ruben Parco, o kanang grupo ni Elder Dalito, o kanang grupo ni Elder Arode Cabado. Tanawa igsoon. How tremendous is the power of God nga naghatag og blessing sa mga kaigsuonan nga nagsaulog og mga fiesta didto. Makapanlimbaw sa imong balhibo igsoon. Kay gipakita niya ng lugar, gipakita sa Dios tungod kay na diha ang nagbukal-bukal nga kalayo, kay na diha ang sentro, gipakita po sa Dios ang iyang milagro diha dapita. Mao na akong ihagit di igsoon. Tan-awan ninyo. Dungan na diha og titusok kumbaga pagtarok. Tan-awan ninyo ang blessings nga gihatag sa mga feast keeper o sa dili mo fiesta igsoon. Didto mismo, yan ang lugar ha. Dili na lang kumuhatag og lugar, dili na lang kumuhatag og layo lugar, diha lang mismo. Ngano man, kay na diha ang sentro sa panag-away, diha sentro sa panagbangi sa pagtuo, igsoon. Diha nila ibutang. Wala lain silang lugar. Si Ruben Parco nga naa sila diha sa Leyte, o aba tingali na ubang lugar diha, pero naa diha sa sentro gid diha sa Leyte gud, nas Ormoc gyud sa Kambingtan. Naa diha sila. Gipakita pud sa Dios kung unsa kagamahanan ng Dios. Kay kinigod nga mga fiesta igsoon. Kini nga kabalauran ko di imong tanawon sa Leviticus o sa Deuteronomio. Pagtuman ni, this is a blessing mga igsoon. Tagdiingon sa mga ministro nga pagtuman ni makadaot ni magkatawa ko. Kaya ang mga igsoon mismo sa Iglesia sa Dios nga mitaolog pista nakasabot sila. Nga ang panalangin sa Dios gikan sa langit gibubo diha kanila. Ya, makadaot ta. Muna igsoon. Muna diha sa ngayon ko na. Muna yung sa kabutang at taga og pagtagad. Nga katong giingon nga makadaot dili day. Igsoon, protection, ang fiesta pa sa pista. Ang pagsaolog pista, sumala sa nahom, proteksyon sa kadaot. Nga miabot sa kalibutan, sama sa kamatay. Ini nga pagsaolog sa mga fiesta igsoon, kamo karon nga mga feast keeper. This is a blessings from heaven. Ang Dios magpanalangin kanato. Amen.